and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Ni ako kay magpatambal ko kanimo, Sir Kadyo. Kadyo lang, Sir Jimmy. Kadyo. Kadyo. Itaon maluoy ka na ko. Buhatag ko og bisan unsa. Sa lapi, buhatag ko. Basta matambalan mo lang ako sa akong sakit nga kanser. Unsa? Oy, kanseros di ka. Oy? Oo. Aduna ko'y kanser sa baga. O dako ko og pagsalig kanimo Kadyo nga imo kong maayo sa akong sakit. Sir Jimmy. Maluoy ka sa kong amahan, tay Kadyo. Maluoy ka. Tabangi siya nga mamaayo siya siyang sakit. Di ko makatugot nga mawa siya ka na ako. Bugtong ang akong amahan na lang ang nagpabilin ako. Wa na si Mami. Namatay na si Mami. Dili kumawa kanimo, anak. Buhaton ko ang tanan nga mamaayo ako ning akong kanser. Bahala nagmahurot ang atong bahandi. Maayo lang ko og dili mawa kanimo. Daddy, mahal ko kay ikaw. Di ko makatugot nga mawa ka na ako. Mamatay ko kumawa ka na ako. Ayaw, sad. Palabig hilak na. Duha ka luha. Upat ng luha tanan ni agas ni mo. Uwap agani ko kaniga ni mo. Ayaw, palabig sa hilak taon. Tay Kadyo. Tay, tabangi sila, tay. Sinto ka na. Anak. Maluoy ka, tay Kadyo. Ayuha ang akong amahan. Mahal kay na ko ang akong amahan. Ug di ko makatugot nga mahuwa siya na ko. Dili. Sir Jimmy. Sunod ka na ko. Sir, sunod na ni Tatay Kadyo, sir. Papel lagi pa, papel. Tabangan ka niya, sir. Anak. Anak. Ang kami na'y bahala ni Moana, sir. Sugod na. Lakaw na, Sir Jimmy. Sige. O, salamat kaninyo. Anak, Moana. Daddy, magpaabot ko ni mo din, Dad. Magkilakila ko. Para luoy ko tanaon. Luya si mong daddy, Daydo. Gakso na ko siya. Kaya kahila ko sa taa. Gipugan man ko ni mo, dong. Ngano man eh? Ngano ka? Kukuan ka na. Aksyon kagakos ni Moana. Ngano ka? Oo, paano mo masabi, ha? Paano mo nasabi to? Klaro ato, ha? Klaro ko taon. Laruha ato. Dayon, bikigdo pa. Dupara to! Niya, ang sunod anak, bugakos mo na. Paano mo nasabi, ha? Bida. Mayuhan na akong Tagalog. Islam na ko. Ako mong kakos. Oy, nga ko taong mong kakos ko. Paano mo nasabi, ha? Ay, Kutoy. Nabuang mo na eh. Bugakos ka ni Buana? Ay, niduhol pag yun mo. Te! Oy, kamo lang ay. Gwapo man mo. Wandi ko ninyo. Kamo lang, te! Butoy! Oh! Bay, Kutoy. Kaliit lang. Suko ka? Paano mo nasabi, ha? Buang na. Yan, bag. Okay na to siya. Oo. Okay na to siya. Okay na to siya. Kadiyot. Nganong gipahubo man ko nimo sa akong pulo o gipatalikod ko nimo? Sir Jimmy. Isaan ka na ko. Nga ihilo mo kining tanan. Isaan ka na ko. Nga human ko og tambal nimo. Nga way laing masayod ning gibuhat ko kanimo. Oo. Isaad na ko. Isaad na ko, Kadyo. Og isaad mo sa imong kaugalingon. Ngatagan mo ang mga tao nga mangayog kanimo og tabang. Bisan usan tabang. Oo.
Isaad ko kana. Isaad ko. Tabangan ako ang mga tao nga nagkinahanglan sa akong panabang. Ug isaad usab nako nga dili ka na magpakasal. Oo. Isaad ko kana. Daghang salamat, Sir Jimmy oy. Ug niya, tambalan ko na ikaw. Ipiyong ang imong mga mata, Sir Jimmy. Kainit. Unsa ka nang nidapat sa akong likod? Ayaw pagtanaw, sir. Gitambalan ko na ikaw. Kainit yun. Kainit sa akong likod. Muraw ka. Ug nilatay sa akong kabukugan ang kainit. Tumana ang iyong gisaad. Aron hingpit ka na maayo, Sir Jimmy oy. Ngano kang nadugay man sila si Daddy? Ang kuan kining. Ingon anak ginas tatay kadyo magtambal. Madugay gyud. Mao ba? Mayuntag maayo na si Daddy Jimmy. Wad ang imong kabalaka. Maayo siya. Salig lang ni tatay kadyo. Salig lang. Dabi ani mabesib yun, oy. Nga duol mo ko ninyo, oy. Wala, libo ginos mo na sa isugto na tutulo. Unsa? Bay buto ikaw, no? Nakita bitaw nimo nga masalupon kayo. Unya, kabuangan pabili mo. Kung sa matawag ka, Ano kabuangan, man? Seryoso ba ako, ha? Oh, sindol lang hinoon to, aray, tay. Bro, mga hangular itong babae sa. Bro, naibog sindo. Trawa. ha? Trawa, nanay. Ay kong ingna nga. Naibog sa gato mo na. Kang hangula ginato. Inagana ta. Ibog ba, oy? Puro tag Ariel, ani. Ay, nasahil ka yun. Nawala sa kunang-huna ang babae, oy. Ariel noon. Bita, no? Libog ko nimo da. Ikaw ra gyud lalaki ang nahilan nga wag yoy kaibog og bation sa mga babae. Unsa man kabayot ka dong? Sa? Maguloon ka? Ay, no, unsa man ka? Binuang na bese no. Binuang na. Bitaw bay, ngano magyud ka? Ngano mo kay hilig og mga babae? Wala lang. Wa pa na mabot. Di na may nungdanon para nako, bay. Pero na ay atong baboy diha inig panguwag. Mo tanaw mo. Buang hanggos naong nimo. Bida, okay na nang andoy ka nga madato kay, okay na. Ibawang gyud ka bay manoy pangandoy na ko bay kana badato ta ba? Pero doda gyud ko ni murag bayoton jud ka gambay do. Murag laki gyud ganahan nimo, di ba? Ha? Laki no? Aminin. Unsa ang gusto ka chulaon ta ko? Paano mo sabi ha? Gusto ka? Chulaon ta ka? Bye. Ano bayot? Oy, Sir Jimmy, tatay ni mo. Nagawa si Paya, tanawa. Oh, bay. Doon nga puting sobre si Sir Jimmy. Unsa ka na? Pasaylo ako, Sir Jimmy. Di jud ko madawat yan. Ipanghatag na sa mga katawan nga nagkinahanglan niya. Okay. Sige. Ikaw ang mag-igo, kadyo. Ugusbon ko, daghan yung kayong salama. Way sa payan, Sir Jimmy. Basta tumana ang imong gisaad ako. Magkalaong ka, kadyo. Magkalaong ka. Sige, Sir Jimmy. Tabi una nimo. Talagsaon ka, kadyo. Talagsaon ka. Kagwapo ang giniyari. May kumong pasiklat niya pag-usap. Masig, masakpan sad ko. Di naman sad siya matabi. Aron unta pagkasulti mi. Usta? Hi, Mona. Hello.
Tabi na diha. Mana man ka? Tabi na diha. For you, Moana. For the deepest of my heart. Aha? Gikan ni sa kong kasing-kasing. Naunahan ko butoy na. Pahawa na diha. Oy. Pahawa na. Pahawa na dito. Nukmod mo ka. For you, Moana. From the bottom of my heart. Lami ka ni. Sa kabulig saging. Tungdan pa yun. Bako mingon nga kaliwat kag unggoy ha. Pero hinugdis punuan. Dako. Dako kistanan. Awa. Sama gidis ka dako sa sa akong heart. Ha? Niya para nimo. Mutingog. Yan yung daddy Jimmy. Ay, muti. Sige. Adto na ko ha. Muna. Aday, ang saging Adto ako, salamat. Oy. Daddy Jimmy. Oy, lami. Oy, Oy, taway ni mo eh. Ano ba day, ha? Oy, lami. Nga ka. Uy, gano'n mo to siya? Likoy man. Tana, anak. Mamauli na ta sa siyudad. Dad, naayon na ka? Ambot, pero gaan kayong akong paminaw. Pag-abot na to sa siyudad at tuon ko na yun ang akong doktor. Magpa-check up ko. Sige, Dad. Tana. Larga na ta. Wala! Day! Agi mo saging na yun! Pila! Hay! Awa na, managin ka dungog. Mga bungol! Bay! Tuwa na sila, bay. At tuwa na yun. Layo-layo na. Di na to kadungog ni mo eh. Buta ka! Ha? Mutanda ba yung kagtuan na silang larga na? Kato sila, bungol! Ikaw, buta ka! Wata kong saging. What? Sakit sa kundugan. Ha? Sakit mundugan? Dawata na kong saging! Dawata na! Ang saging! Bay butoy? Bungol ko! Nausap to siya. Kalit man lang. Ilak-kilak pa. Pero... tuwa na sila. Muha na. Kagwapa giniya. Naibog ko ni Moana. Naibog yun ko niya. Ngayon na sila eh. Ang Manoy Simeon. Matikod ko. Naibog ka mo na, unsa? Oo, Manoy. Kagwapa niya. Og buutan siya. Yan gusto ka nga makita mo siya pag-usap, di ba? Ha? Sunod adlaw, ngadto ta siyudad. Atong pagitaon sa siyudad si Moana. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!